Sa dihang si Ezekiel gisugo sa Ginoo sa pagsangyaw sa iyang pulong, nag-ingon diha sa Ezekiel 2 versikulo 7, "Isulti ang akong mga pulong kanila, mamati man sila or dili." Mao kana ang gisulti sa Ginoo igsoon ni Ezekiel, nga iya lang gayong isangyaw ang pulong sa Dios. Mao kana ang trabaho nga gihatag kaniya sa Ginoo igsoon, nga iyang isangyaw ang pulong sa Dios. Mamati man sila or dili. Ang trabaho niya is ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Tungod kay ang pag-convince sa tao na mamati siya sa pulong sa Dios, mao na gyud ang Dios igsoon nga mulihok siyang kaugalingon nga makadawat siya sa espiritu sa Dios. Ug kitang tanan igsoon makadawat gyud niana kung kita matinud-anon nga mudawat sa iyang pulong. Kung kita maminaw sa pulong sa Dios ug atong papuy-on ang espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Ug dili gid kita mahadlok igsoon, musalig lang gid kita kanunay sa Ginoo. Tungod kay ang sugo sa Dios igsoon, ang pagdasig sa Dios igsoon alang kanato sama sa pagmando niya ni Ezekiel nga isangyaw nato kanunay ang pulong sa Dios. Na may mutuo or wala, na may maminaw o wala, atong padayon nga isangyaw ang pulong sa Dios. Atong isangyaw ang pagkamaayo sa Dios. Tungod kay sa ingon ni ana, ang Dios mahimuot gayud kanato. Ug kun kana nga tawo nga makadungog sa pulong sa Dios, kung maminaw siya sa pulong sa Dios, ang trabaho sa Dios igsuon, ang espiritu sa Dios mosulod gayud diha kaniya, ug pinaagi niya na makasabot siya ug magbadasigo na siya sa pag-alagad, sa pagsimba ug sa pagpamati sa pulong sa Dios. Maong sa kanunay igsuon ayaw gayud kaluya ug ayaw kahadlok. Salig lamang kanunay sa Ginoo igsuon ug padayon kita sa pagsangyaw sa iyang pulong. Amen. God bless sa tanan.